Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. So, nini nga higayuna, gusto na ko nga tubagon ang pangutana ni Heidi kung unsaon niya nga kada bitang mawala ang iyang dysmenorrhea every time nga magregla siya, no? So, ang iya kong ingon nga mura siya kabuhion, mura siya magsuka, mga inana. So, langga akong i-share kanimo nga ako ang experience gyud, no, sa ganito mga panahon nga naapan ako ang akong monthly period, no? So, mao kini ang akong experience. Every time nga magdulong ang ako gani nga monthly period, murag gyud kog mangala, mo crave dayon ko niya ng spaghetti, no? Naay spaghetti diri sa unang lami gyud kay sila muluto. So muna akong craving a day before my monthly period. So mo gito siya akong routine. Pag-abot na sa akong monthly period kana magsugod na gyud gani. Sakit kayong akong tiyan, malipong ko, magsuka ko, panuhoton ko, mo na siya. Balik-balik every month, mauna siya. Sakit ang tiyan, panuhuton, malipong, magsuka, no? So, mao kana siya ang ako yung ordeal kani adto mingon na pugog na pud hapit na pud akong period, magsuka na pud ko ani, malipong na pud ko ani, panuhuton na pud ko ani, kabuhion na pud ko ani, no? Daghan kay ko og mga kuan sa una magrant dayon ko, no? So, usa ni anak ka higayon nagbasa-basa ako sa usa ka pamphlet matiyali kato gikan sa akong papa insya naon sa gugao basaha rin dia mag water therapy, no? So daghan kaayo ang ginabutang dito nga makaayo sa sakit, no? Mahitungod dia tong water therapy, and then usa ni adto sa solution kana bitang dysmenorrhea, no? Kanang painful menstruation, kanang kabuhion, magsakit ang tiyan, magsuka, lipong, tanan inaana. So motoy akong na kuan gyud, no? Motoy akong na basa didto. So ako naman pod kay kaning kuan lagi kani bitang maayo kay kuan ang experiment, murag hilig kay ko ana. Ug sila pa murag po kag scientist nga di mao, no? So akong gisulayan tong ilaang ingon. Ang ilang kong sulti dito nga 8 to 10 glasses of water a day. 8 to 10 glasses of water a day, no? So, mo ginay imnon aron mawala ang atong mga balatian, which is tinuod man sad, no? Tinuod man sad kay bisag unsa atong balatian, bisan gani kanang hilantan kita, 8 to 10 glasses of water man gyud a day. So, mo kadto ako gito siyang gisulayan. Gisulayan gid ako for 1 month. Hangtod nga moabot ang akong monthly period. O abi nimo lang ga Heidi, uban pa nga mga naminaw karon sa online, no? Nawala ba gyud ang akong dysmenorrhea ni adto. Kadtong 8 to 10 glasses a day of water kay water therapy man kadto, no? So nawala gyud to siya. Hangtod nga nawala ang akong monthly period, hangtod na sa ako ang pagmenopause, no? Nawala gyud ang akong problema sa sakit kaayo nga tiyan, sakit nga puson, malipong, magsuka, dayon panuhot pay imo nga makalilisang, mao na siya, mo gito siya nakasulbad sa ako ang kanang dysmenorrhea or kanang giitawag na tog painful menstruation, no? So hangtod ni adto mo gito'y akong gina-practice 8 to 10 glasses of water a day. Hangtod karon gani, no? Gani legit man ako nga kabuhionon, mausad nay ako agyong kuan, pero usahay tapulan man ko kay magsige pud tag adto sa CR, sa toilet, no? So pero di na nato na hunahunaon, wala gyud na atong karon nga makaayo na siya sa lawas. Mugi akong naon makaayo sa lawas ang tubig, makaayo sa lawas ang tubig, no? So mao kanang naa siya ang akong na kabot usab nga kanibang nagsulbad sa ako ang dysmenorrhea, no? So mao lamang kadto Inday Heidi sa imong pangutana nga mura ka gikabuhi, magsuka ka, malipong ka. So pareho kita ni ana, no? Ana usab ako ni ana kani adto apan nasulbad kadto sa ako ang pag water therapy. So dili kinahanglan nga moinom kita og pain reliever aron maulian kita sa kasakit sa ato ang dysmenorrhea. So ang tubig god murag malusaw ang dugo nga nag-apol-apol ni ana, no? Mo man gud makasakit sa tuntian kana bang dugo nga nag-apol-apol matud pa nila kana bang murag medyo nagtibuok. So ang tubig makakuan ni ana
makadugmok, no? So mao na lang kadto ang ato ang sharing karon. Have a good and godly day everyone, og hinaot nga inyo pa ko nga subaybayan. Bye bye.